kaayo. Ya, uso ra gud sa hubog adobo sumay. Ana siya nga ang iyang gikaon murag wa makabot sa tiyan. Kutob ra sa tika-tika niya ano. Mga kakoks, maayong gabi dante mga koks. Okay, kami gulabo mga koks, siniluya mga koks. Ikaw nga nagluya mga kami ko. Ikaw nagluya mga kami ko. Ha? Ah, wala ni sponsor og hatag kulapo niya. Ah, mo de mga koks, sini kulapo. Na siniluya siya kay wala sa nakainom og kulapo. Bang. Mo na. Tugnaw sa mga kakoks kay ulan manggod wa sa makapower og kulapo ba. Wa man koy nihatag niya mga koks. Ay among negosyo dire. Ingaw manggod mga koks, ingaw kayo. Balot mo kadagan mo man ko sa probinsya ba, bahay-bahay sa customer ba. Karong adlaw mingaw nang kulapo wala ko say nakwarta. Amo na nagsimi pakaluyan lang sa dire kay wa ko may nihatag niya ko kahit kulapo kay kauban. Nakatulog ako. Ako ba tinatawag mo? Bakon di ayo. Bakon di ay. Mo na sponsor tighatag ng kulapo. Ako di ko hatag kulapo ni moron kay. Oh no. Amte wa sa tiba di pareham nang mingaw eh. Ako parta ikaw kaon. So, way problema kay ako kang gipanihapon og kuan. Oh, ginagmay lang ko sumay puso ba. Ah, bitik-bitik ba, tutob sa kuan lang, tunlan ba. Oh, at least mga kuan lang, mga sudla gamay tiyan ba. Nya. Ang akong gihatag imong sumay og puso, nabusog ka wala? Kuwang ko. Ah, kuwang lagi gamay ra mo itong gihatag ako kay ang budget ko sakto to na ako na nangaya pa sa bigo kulapo. Ako wala sa gibahinan kay maluoy-luoy ba sa kayo ang taong gigutom di ato sa bahin-bahinan sa atong pagkaon gamay grasya nga hinata sa Ginoo sa. Abala ko ikita mabuso at least nga tao nga inanglan gigutom ato matagaan. Ug mao ni si Migo Kulapo. Mao man sila nagluya kay iyang kanon kaon gamay ra sa kayo. Nya uso ra gud sa hubog adobo sumay. Ana siya nga ang iyang gikaon murag wa makabot sa tiyan. Kutob ra sa tika-tika niya ano. Kutob ra sa liog.